At the heart of every Pauline lies the conviction to save souls. Daughters of St. Paul, 100 years of foundation. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Pope chose this year as a year of mercy and compassion, while the Catholic bishops of the Philippines, CBCP, chose this year as a year of the family, and the Eucharist as part of the program and the preparation for the celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Mga igsuon ko diha kang Kristo, maayong buntag ka natong tanan. Ug sa atong pagpadayon sa paghiskot, sa sulat sa atong mahal nga Santo Papa, ang Amoris Laetitia, sumala nagkanayon sa usa ka pulong, ang gugma nagpatuman sa duha sa katapusang balaod sa gugma. Nga mao ang dili mo kaibgan ang kabtangan o bahandi sa imong isikatawo o dili mo kaibgan ang asawa sa imong isikatawo o ang lalaking suluguon o babaeng suluguon o bisan unsa man nga anaa sa imong silingan. Kini gisulat sa basahon sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 17. Ang gugma makahatag sa inspirasyon aron sa matinud-anon nga pagtamod sa matag tawo o pag-ila sa ilang katungod nga magmalipayon. Tungod kay gihigugma ko kini nga tawo, mulantaw ako kaniya pinaagi sa mga mata sa Dios. Kinsa mihatag kanato sa tanang butang. Ang Dios nga walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sumalapan sa sulat ni San Pablo kang Timoteo, kapitulo 6 bersikulo 17. Ang resulta niini, masinati nato ang halawom nga kasinatian sa kalipay ug kalinaw. Tungod niini ang gugma maoy magtulod kanato sa pagtalikod sa inhustisya, diin ang uban daghan ug kabtangan ug ang uban wala. Busa magtulod usab kini kanato sa pagpangita ug pamaagi aron makatabang sa mga kabus sa katilingban. Dili na kini kasina kundi pagpaningkamot nga adunay pagbahin-bahin sa bahandi ning nasod alang sa tanan. Daghang salamat, mayong buntag, and may God bless us. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago, Stu and Nancy Santiago, APM Ad and Promo Management, Alex B. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrilia, Lino Trucking Services, iCrafter Optical Incorporated, Davao Durian Laundry Services Company, Protasio Takandong, Shaidan, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Melvin E. Aviles, Purita Lorenzo and family, Attorney and Mrs. Ellie Botania and family, MP Icases and family, Davao Bota Junk Shop, Director Clara Aurelio and family, Dove Sales Incorporated, Quilans Food House, Anonymous, Clemencia D. Catalunya and family, University of Mindanao, Pablo Sol Cruz, and Runline Resources Incorporated. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ,
I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, children and youth choir, and family of the Parish of Christ the Eucharistic King, Tagum City. Thanksgiving intentions of Maria Gigi Barrientos, Dr. Carlos Tan and family, Malu Cadilena and family, Jean and Wilhelm Munday and family, children and youth choir of Parish of Christ the Eucharistic King of Tagum City, Felix Kahukum, Mr. and Mrs. Henry Racal and family, Ram Ryan Murillo, Remigio Murillo and family, Mr. and Mrs. Juanito Odin and family, Larry Rome and family, Felix Humawid and Engineer Dominador and Grace Almedilla, Mr. and Mrs. Ronald Elliott and family, Board Member Frank Remitar, and Alan Herona and family. Birthday intentions of Pasita Sia, Father Calixto Peregrino, and Ninfa Parantar. Good health and harmonious relations of Teresita R. Villa Abrilie, Reynaldo and Gloria Maria Coronel, Jose Reynaldo and Ana Victoria Coronel, Christian Lorenzo and Rose Fatima Grace Coronel, Casrica Gloria Maria D. Coronel, Freddy and Grace Ramirez, and Emil Nathaniel L. Ramirez. Recovery and healing of Jermaine Chu, Rodolfo Estera, Emil Season, Manuel Sem, Dr. Alvin Garduque, Ernie Evangelista, Nancy Villa Carlos, and Dr. and Mrs. Pedro San Jose. For the eternal repose of Adela, Milagros, Frederica, Jose, Isidorico, Felicidad, Luciana, Elpidio, Alfredo Hoxon, Epifani Jr., Ruben Sr., Rudolfo, Guadalupe, and Adruel Alcober, and all benefactors of the Paulines RTV programs. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoong Amahan, Diyos nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit, ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong buntag sa tanan. Unsay atong kinaiya ngadto sa mga palahubog, mga babaero, mga drug addicts, mga masinupakon, mga babaeng nagbaligyas sa ilang dungog, ug uban pang giisip nga mga makasasala sa katilingban. Ang kasagaran natong buhaton mao ang paghukom ug paglikay kanila. Apan dili ingon niini ang kinaiya sa Dios. Mahigugmaon siya nga sa tanang katawhan. Ang iyang anak nga si Jesus mianhi aron sa pagpangita ug pagluwas sa tanan nga nawala ug nahisalaag. Alang kaniya, walay pinihig ug walay sinalikway. Nakig-uban siya kanila aron ibayaw sila ug hatagan og bag-ong kahigayunan sa kinabuhi. Ang misa karong buntaga mao si Padre Bong Lunas, Parish Priest, St. Joseph the Worker Parish, Santa Cruz, Davao del Sur.
mao ang Children and Youth Choir and Family. Parish of Christ, the Eucharistic King, Tagum City. Palihog manindog ang tanan, ug himalaon ta ang Dios. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ang atong Dios puno sa gugma, maluluyon kanatong mga makasasala. Iya kitang gitigom bisan pa man sa atong mga kakulangan, alirong sa iyang talad sa pulong ug sa iyang lawas ug dugo. Angay lamang nga andamon natong atong kaugalingon sa papakihinagpo kaniya. Hinumduman natong atong mga kasalanan ug mangayo kita og pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon kaya nakalapas o kakuuyamot sa una-una, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa amay buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy o kang Santa Maria kanunay Birhen, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron niya kong iampo sa Ginoo nga akong Diyos. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo, sangay nga pag-alagad ug pagdaig. Himo nga mahubad unta sa among kinabuhi, ang pagtuo nga among gihuptan, ug mosalig unta kami sa imong saad, sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang mapailubon ug maluluyong Dios naghatag sa mga makasala ug higayon sa paghinulsol kag higugma sa Dios ang iyang katawhan. Ang unang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sa imong atubangan, ang tibuok kalibutan daw, usa lamang kalugas nga balas. May gibugaton nga lugos gani makapalihok sa mga timbangan. Usa katulo sa yamog, diha sa yuta sa kabuntagon. May igo ikaw nga gahom sa pagbuhat bisan unsa, apan maluluyon ka sa tagsa-tagsa. Wala nimo tagda ang among mga sala, o gihatagan mo kami og panahon sa paghinulsol. Gihigugma mo ang tanan nga ania. Wala ikaw magtamay sa bisan unsa nga imong gibuhat. Kung wala pa nimo kini higugmaa, una sa tanan, wala unta kini nimo himua. Unsaon man paglungtad sa bisan unsa, kun dili ikaw magbuot niini. Unsaon pagpadayon niini, kun wala pa nimo kini buhata. Nagtugot ikaw niining tanan, nga maania kini, o Ginoo. Tungod kay kini imuhaman, o gihigugma nimo ang tanang mga buhi. Ang imong espiritu nga dili mamatay, anaa sa tagsa-tagsa kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat
Daigon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Daigon mo ang imong ngalan hangtod sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ibayaw ko ikaw, O Diyos ug hari ko, ug daigon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Malagalaw dayon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Daigon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, ang tanan mong mga buhat, ug padayiga kanimo ang imong buutang mga alagad. Paiskuta sila bayin sa himaya sa imong gingharian, ug pasultiha sila mahitungod sa imong gahom. Daigon mo ang imong ngalan hangtod sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Dili kita matandog sa mga makalilisang nga tawo, mahitungod sa katapusan sa kalibutan, kung magpuyo kita sumala sa atong pagkatinawag isip Kristiyanos ug mahimong timaan sa himaya ni Hesukristo. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mao kini hinungdan nga kanunay kaming nagampo alang kaninyo. Nangamuyo kami sa atong Dios aron himuon kamo niyang takos sa iyang pagtawag kaninyo. Hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom, tagbawon niya ang tanang maayo nga inyong gipangandoy, ug hingpito niya ang inyong buhat sa pagtuo. Niining paagiha ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, mapasudunggan tungod kaninyo, ug kamo tungod kaniya, pinaagi sa grasya sa atong Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagtigom kanato aron pagpakig-uban kaniya, naghangyo ako kaninyo mga igsuon,
Ayaw kamo kahikugang dayon, ug kabalaka sa taho, nga adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuuhi, bisag ipasikad pa kini sa tagna, o sa wali, o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaakyan ninyo. Manausap kanimo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus may padayon ngadto sa Jericho. Ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag sa Zaqueo nga pangulo sa mga kubrador sa buhis. Na naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Zaqueo ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga muagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Zaqueo, "Kanaog dayon Zaqueo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Zaqueo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakikita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Zaqueo ug miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw. Ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya upat ka pilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya. Kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tao aron pagpangita og pagluwas sa nawala." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Nahinumdum ko sa usa sa mga issues sa magazine kani adto nga Asia Week. Tunay gisulat mahitungod sa diary sa kanhing presidente sa Pilipinas, si Ferdinand Marcos. Ni adtong Enero 5, 1970, sa ikalimang tuig sa iyang pagkapangulo, mabasa kining mosunod nga mga pulong sa iyang diary. Niingon siya, "I am the most powerful man in the Philippines. All that I have dreamed of, I have. More accurately, I have all the material things I want in life. A wife who is loving and is a partner in the things I do. Bright children who will carry my name. A life well lived. All. But
I feel discontent. Naana niya ang tanan, kung siya pasultion, wa na'y kulang. Pero nganong nasa gibati nga kahawang, nganong doon na pa siya'y gipangita. Kung nabantayan ninyo, pag-abot ubos sa kahoy, si Jesus mihangad ug miingon, sa kayo kanaog, kay moadto ko sa inyo ha karong adlaw. Ang sa tanan, wala siyang miingon, Sir Zacchaeus, kanaog. First name basis. Buhaton ni sa manakigala. Kadang tawgon ka sa imo lang pangalan. Pero ikaduha, ngayon si Jesus, Zacchaeus, ato ko sa inyo ha karong adlaw. Kung una pa ninyong higayon nga magkaila, dili ka mo imbital sa imong kaugalingon sa balay mismo sa imong gikaistorya. Mupaimbtar ka kung imon na nang higala. Kanang iyon ka, mga tuguta sa inyo habi, mukuyog ko sa inyo ha, manghaon ta dito. Kana mahimo sa mga higala. Ugani ang iyon ni Jesus nga tukang Zacchaeus, nangisita ko sa inyo ha, magkauban ta karong adlaw. Apan labaw sa tanan, dunay usa ka kasinatian kagani gikinahanglan ni Zacchaeus nga wala niya maalinggati. O nanginahanglan siya kaila, nanginahanglan siya higala. Pero naapay labaw ni ini. Nanginahanglan siya ug manluluwas. Mao nga si Jesus wa magpaabot kang Zacchaeus nga mohangyo. Si Jesus na mismo niingon, ang kaluwasan miabot ni ining balaya. Sa dihang siya nakigsalo kang Zacchaeus sa iyang pamilya o mga higala. Karong adlaw na imo ang kaluwasan kay ikausab anak ni Abraham. Apan kung padayon nato ang pagpamalandong ug tutukan nato ang kasinatian, dili baya si Zacchaeus ang unang dunay gipangita. Gani siya pa ang gipangita. Dili ba si Jesus man ang mitawag kang Zacchaeus? Dili si Zacchaeus ang nagpanawag kang Jesus? Dili ba ka ang unang nakakita? Dili si Zacchaeus kang Jesus, kundi si Jesus ngadto kang Zacchaeus. Dili ba ang Ginoo man ang mibisita kaniya? Dili ba ang Ginoo man mismo ang miingon kayang anak sa tao ang maghuhukom nga gikan sa langit, ni aron mangita og muluwas ni adtong mga nangawala? Ang Diyos ang nangita sa tao, una sa tanan. Sawa pagani ang tao mangita sa Diyos. Kinaiya sa Diyos sa sinugdang pangdaan nga mangita sa iyang katawhan. Dili ba sa dihang nakasala na si Adan o si Eva? Ang Ginoo man ang unang nangita kanila? Asa naman kamo? Apan dili lamang kani adto kundi hangtod karon nagpangita siya sa katawhan. Nagpangita siya kanato. Mga igsuon, ang kasinatian ni Zacchaeus ato usab nga kasinatian. Dili lamang ni anang tao nga nangita sa Dios diha sa iyang kasing-kasing. Nangita og higala, dili lang kaila, nangita labaw sa tanan og manluluwas. Unsay atong tubag nining maong kamatuoran? Unsay atong buhaton at tubangan nining maong realidad sa Dios nga una mao'y nangita kanato? Ang atong mga pagbasa may sugyot og tulo ka pi. Kanang pi nga angay nga madunggan. Kanang pi nga angay hinumduman. Una, pamalandong. Padayon tang mamalandong may tungod sa iyang kaluoy. Adunay pulong maghari-hari. O kinsa maning maghari-hari? Dili ba sila nga di sigurado sa ilang gahom? Mabitawng maghari-hari
Kay sa tinuod lang, dali ra pud silang mahasi. Sa tinuod lang, nahadlok sila. Busa, mag-una-una o pagpanghadlok sa uban. Pero ang kahadlok, dili ang gugma. Ug ang kahadlok, dili ang magdalag tinuod nga kabag-uhan o kausaban sa tawo man o sa katilingban, kundili ang gugmara. Ang Diyos nga sigurado sa iyang gahom, wala manghadlok, wala manghasi, o ginayag niya ang mga makasasala apan hinay-hinay, gipilahan, gipahinumduman sa sala, aron mobiya niini ug motuo kaniya. Kay ang Ginoo maayo ug maluluyon, hinay nga masuko, ug dako ang iyang kaayo, maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Pangandoy niya ang kinabuhi sa makasasala, dili ang kamatayon. Kung manuktok man siya sa atong kasing-kasing, atong ablihan, kay dili ni ang pagpangtuktok nga makahadlok, kung dili ang pagtuktok nga puno sa gugma. Dili ni ang pagtuktok nga posibleng resulta sa kamatayon, kung dili ang pagtuktok nga nagdala sa kinabuhi. Karon ang tuig sa ekstraordinaryo nga jubileo sa kaluoy sa Dios. Kumusta naman? Patapos na ra ba? Pero ang pangutana, dahil ba putang maluluyon sama sa Amahan? Misericordes sicut Pater. Ikaduha nga P, pasalamat. Kay unsa pa may atong mabuhat at tubangan nining tanan ng iyang kaluoy. Dahigon ang iyang ngalan hangtod sa kahangturan, atong hari ug atong Dios. Matinud-anon siya sa tanan niyang mga pulong ug balaan sa tanan niyang mga buhat. Ug dili sulagma nga ang pulong Eucharistia nagkahulugan, nagpasabot, pasalamat. Kaysa matag kasaulugan nato sa Eucharistia, nagpasalamat kita niya ng iyang kaluoy. O kinirabang maong Eucharistia, ang sentro usab sa atong kasaulugan nining tuiga. Ang Eucharistia, diya sa kasinatian sa pamilya. Umatag misa mo ingon kita, mag-Eucharistia kita sa atong Ginoong Dios. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. O ang atong tubag, angay o matarong. Ang katapusang P, pag-ampo. Dunay mga kahadlok nga atong gibati. Dunay mga kabalakag kahingawa sa mga nagakahitabo sa atong palibot. Bisan gali sa paghuna-huna, sa pagbalik sa Ginoo. Apan sumala sa pahinumdom ni San Pablo, mag-ampo ay kita alang sa matag-usa, nga ang Diyos mohimo kanatong angayan sa iyang tawag, ug nga pinaagi sa iyang gahom, dalon niya ngadto sa kahingpitan ang matag maayong katuyuan ug matag paningkamot sa pagtuo, aron ang pangalan ni Jesus mahimaya dinhi kanato, ug kita diha kaniya sumala sa grasya sa Dios o Ginoong Hesukristo. Amen. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuwa kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usan kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga nahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao.
Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya na matay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Balik siyang mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa pasayloan sa sala. Nagkaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang atong Diyos puno sa kaluoy. Mudangop kita kaniya, dala ang atong mga panginahanglan ug ang panginahanglan sa katilingban ug sa tibuok kalibutan. Sa matag pag-ampo moingon kita, dungga ang among pag-ampo. Dungga ang among pag-ampo. Ang Ginoo maluluyon sa tanan. Giyahan unta niya ang iyang simbahan na nagapanaw dinhi sa yuta ug ang mga obispo ug kaparian nga nag-alagad kaniya diha sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo. Ang Ginoo wala magsapayan sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita niya ug ang atong mga igsuon nga nabutaan na sa salapi, gahom ug dungog. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo. Ang Ginoo nahigugma sa tanan niyang mga binuhat. Ang atong mga kaigsuunan nga nag-anto sa sakit, ilabi na ang mga miapil sa santos nga misa pinaagi sa telebisyon, nga makatagamtam unta sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makaambit na unta sa hingpit nga kahiusahan ug himaya sa Santissima Trinidad. Ilabi na ang mga benefactors, cooperators ug tumatabang sa media apostolate. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo. Langit tong Amahan, ikaw magkayod ang tuburan sa tanan nga kaayuhan. Ipadangat ang among gipangayo kung pinisibo man sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako inyong sakripisyo, dawaton unta sa Amahan ang makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niya sa santos nga simbahan.
O Dios nga maluluyo, nitugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang mga kasing-kasing. Walang ibayaw ang sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan. Ug sa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo di ka o Ginuang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni imong mga gasa. Aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas o dugo ni Jesu-Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya upan, may pasalamat kanimo, may pikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini nga tanan ug kan-a, kay kini mawang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini panganom ka mga tanan gikan hini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Hinuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, among Papa, ni Romulo, among Obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita ngadto sa atong Amahan, subay sa mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among Ginoo ug manunubos. Sa
Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang daghan namo mga sala, kundi libisan ang tiyutay nga pagtuo ning imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maasab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa panagdait. Kini si Jesucristo ang pan sa kinabuhing tunhay, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangkiti sa kordero. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Magampo kita, o Ginoo, nagatag ka kanamo sulodin ning Eucharistia ug bagong kalauman. Himo ang imong mahigugmaong gahom, magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo, ug magdala kanamo nga nasa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana ato ninyo. You are invited to a talk on Amoris Laetitia, the joy of love experienced by families, to be given by Father Amado Arroyo on November 19, 2016, Saturday, at 3:30 in the afternoon at the San Pedro Cathedral Auditorium. Please come. Daughters of St. Paul
are happy to offer you this book entitled My Joy in You. If you want some relaxing stories, so this is a very good book for you, Christian Techniques of Happiness. This is only 250 pesos and is available at the Daughters of St. Paul bookstore at Bolton Street, Davao City. Thank you and have a blessed day. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab Ug kanimo. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Manglakaw kita uban ng kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.